Trending online kining video sa usa ka iro nga hiniktan nga susamag misuway pagluwas sa laing iro nga gidudahang namatay. Ilailahon nato ang iro sa viral nga video sa barangay Campo 4 sa Dakbayan sa Talisay, pinaagi sa report ni Pemari Dumabo. Niani og libuan ka mga likes, shares ug comments kining gi-post sa social media sa usa ka netizen. May labot kini sa ilang iro nga ginganlan og Max. Nga gikan sila sa dump truck, hilid sa sapa, ginahinay nini og bira ang laing iro nga naghigda. Ang maong iro susamag wa na gyud na ginawa. Sa video nga gi-post online, giyugyug ug gipakpak ni Max ang laing iro nga susamag iyang gipukaw o gisulayan sa pagluwas. Sa katulong nga video, makita nga adunay tawo nga nibira sa tiil sa puting iro nga naghigda. Apan sa kalit lang ni bangon kini og dayong dagan. Mato sa mga tag-iya ni Max, nahadlok sila sa pagtuo nga napatay kadto ni Max. Kay gingon nila at ginugdulaan sa 20 minutos ang pagyugyug ni Max sa maong iro. Nahitabo kini ni atong Nobyembre 10 sa hapon. Katong puti nga iro, niduol niya, hamag. Karon guys, sa tanto nilang hamag, ma'am, naingkitan man yung itlog ni Max. Pag-ingkit niya sa itlog ni Max, niusig si Max, perting niya sukuha, kaya mong naigking sa siya mo ito, ang iro, gapatay-patay. Oo, nahadlok na siya mo, natunga, nagpatay-patay na. Si Max usa ka Doberman ug siyam pa lang kabuan. Gilagway siya siyang mga amo nga hilig na gyud maghamag-hamag sa ubang iro ug bisan sa mga tawo. Gani ila kining gihiktan kay nagtuang ilang mga silingan nga mamaak kini. Apan sukad-sukad, wa kini gipaak. Matag hapon usab kining ihikot daplin sa sapa aron pagpahangin. Boy-boy, sana mo diri among gisugo nga. Biraha lang ang iro. Kay lubong na lang, kay nakasa lagi si Max. Sus pagbira kay di bangon man. Utong ko ana nga perti ginaulingawas ubos nagtan-aw. Lambing kay na siya. Oh nya. Kusog sa kini siya muhamag. Mo na among gihigtan kay buhian na mo siya gabi. Matod ni adlawan, gipangita pa usab nila ang laing iro sa video aron unta ipasusi sa vet. Apan wa pa kini nibalik og wa usay tag-iya nga nipatimaw. Wa magdahom ang ilang pamilya nga mag-trending online ang mga video. Tinguha lang nilang mupaambit og pampag-good vibes ug pagpakita sa mga hiyas sa iro na nagpakabana alang sa ilang isig kaingon. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Pemari Dumabo. Balitang Bisdak.